Kailan na edad ni mo no tay? 84. 84 ka ng Abril 27. Abril. Baan makuya ba? Check pa tay. Kani daw naghapon. Bangon ito sa nanay na eh. Bigahon ng itlog mo. Ay, ito. Puli. Nabi talaga ako pagkakon igihana naman gyud. Dali mo na nga. Nakaila ka man ni Adila nga. Okay, nang horeng. Biyuda man na. Oh. Sus, karon magpatambal din kay Libaran. Na magdahas sa siya itawag ko ba? Ako nangahoy, mahabiling kang papa. Nga kapag umangkon. Sus, makaminatay nga to. Mag-ingon na si Rianing kampir nga. Ne, ang imong ibiling kang tatay me, unsa nakahila. Nga naman day. Ay, ang buhok. Ala, mag-ilaw ko to ay. Magsige nga, me, pauli, me, kasi tatay, me, na ano sa'yo, daga, me. So, pag abot na ako, pas ang kuning sunod. Gikan pag ko sa bili. Kung inihinabukan. So, na ako, sa makadaw. Si tatay, me, irisan ko na si nanay. Nga naman. Naaman na ngay Adila. Na ako nga ano, mangigi ka man na kang hindi ni mo, o ate ni mo Adila. Biyuda man ha. Si tatay ni mo, biyudo. Ito, magsanay siya. Oh, di na ako iluisan si nanay mo. Oh, na ako dong. Si tatay ni mo dong ha. Di kang ginasura dong. Hamto na karong dong ha. Dagko na kami kina dong. Wagi ni si papa dong. Wah. Ito, magsanay siya. Basin man, hubog si papa o si tatay me. Yan na noon panguyaban si Adila. Ay, yan. Ini si Rudisil. Nga, anak dudong. Rune. Igihana gyud akong inang daw. Ngano man gyud kananay nimo turneng tiga suwaw biuda di ka mangige. Ti asila duran di ka mangige. Biuda man na. Taw bang sa siya. Ang gitekon mo to sa uli aw sa laki ni dito sa kuno kabungaan. Mo di gigtinan an sa bata. Ina bang ubangan ni kuan. Ining kisa naon. Alvin do mulihon. Inang iya anak o asawa, anak ni Adila ko, di ang bangti. Mo lang na. Muna igihan sa ako pag umangkon. Muna ako lang pag-iingong nga dong. Uy, tatay ni mo dong. Pila nakatuigan si mama dong. O nanay ni mo dong. Ang buka dong. Sakit na kay toho. Di nang gaya na makaubang na imang kuha. Magkiyong-kiyang na. Magawa si nga dong. Magkubra sa senyor. Ano dong kuha ko. Sakit mo to. Kung ano na, paslat na lubo. Nalago na wa. Na ako mangigi ka makatatay ni mo dong. Tatay ni mo. Sakit na nagtohon. O cinta na ka pa. Nagkumandangan ako eh. Isabay mo ito, ano? Muna pag-inom ni Manuel, kaya ikaw nga na ako si Manuel, nantos kat mo, kinang butuhan. Oh. Kaya nung inahan sina, managsuong pa. Oh. Oh, diri ko nakailan niya. Dito. Paano dong ay? Oh. Sa lima sila ka man Sa nagsuong. pista oh. Oh, sa lima sila ka man nagsuong dong, kaluoy sa Ginoo, palis karon. Si Papa na label, ang si Papa Alejandro, to ana, kay Kuan Ginoo. Papa Garito, Papa Gaton, si Mama Training, bugtong nga babae, mo unag kuha. Pag anak ka Manuel, dami si Manuel, may anak na buhi ang buong. Bigatas ni Papa Goryo. Pinis Manuel. Pana ako lang pang kumidyahan, ikaw ba Manuel? Na ano mo tayo giti, kung kanino babae, nga mag-ula, ito lang buong buwak.